Mayong adlaw mapagipagmata nako karon guys. So pagmata nako, yan na po na kong ate na po daw namatay na manok. Taya kayo. Tara guys oh. Patay na po. Ataya na gid kayo ni. Wala gini siya na mao. Kapoy sa kaya ni eh. Oh. Patay na po. Ataya. So naman lang nato ni guys. Mas may pa siguro gihawon na lang ginita na no. Kung saan naman lang ni oh. Imbis na baligya na po. Patay na sad. Taya. Ayta. Bitaw guys no. Yan gini oh. Kita mahimo. Saan magid namatay naman po. Atay kayo. Ay basko pa man tani siya gabi gahapon. Ano namatay na po. Huwag kita ayaw ani guys. Maglubong na po taani sa hilom. Ataya kayo eh. Nga gini kahimtang sa mamuhi no. Nanapoy namatay. Sige hinduan naman ang tani ang tangkal. Unya, baskog kay ni gahapon. Nakalit na po din siya kamatay. Saon man nato ni. Taya kayo eh. So maro to siya guys eh. Dahil salamat kayo. Isapot ko karon. Mapagay pagmata na napoy namatay. Bye bye guys. Babu.